sa mga panulay, panabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw saob kanimo. Maigsuon maginuso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa pagdakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa na mamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magagahom sa tanan. Nagasima kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Hesu Kristo, buktong anak samahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan.
Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdayeg. Himoa mahubad unta sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa imong atubangan, ang tibuok kalibutan, daw usa lamang kalugas nga balas. May gibugaton nga lugos gani makapalihok sa mga timbangan. Usa ka tulo sa yamog diha sa yuta sa kabuntagon. May igo ikaw nga gahom sa pagbuhat, bisan unsa. Apan maluluyon ka sa tagsa-tagsa. Wala nimo tagda ang among mga sala, ug gihatagan mo kami og panahon sa paghinulsol. Gihigugma mo ang tanan nga ania. Wala ikaw magtamay sa bisan unsa nga imong gibuhat. Kun wala pa nimo kini higugmaa, una sa tanan, wala unta kini nimo himua. Unsaon man paglungtad sa bisan unsa, kun dili ikaw magbuot ni ini. Unsaon pagpadayon ni ini, kun wala pa gani nimo kini buhata. Nagtugot ikaw ni ining tanan, nga maania kini, o Ginoo. Tungod kay kini imuhaman, o gihigugman nimo ang tanang mga buhi. Ang imong espiritu, nga dili mamatay, anaa sa tagsa kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daikon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ipayaw ko ikaw, O Diyos, ug hari ko, ug daigon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daigon ko ikaw ug himayawon. Himayawon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, o
sa tanan niyang mga binuhat. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Pasalamat kanimo, Ginoo, ang tanan mong mga buhat. O padayga kanimo ang imong buotang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya, sa imong gingharian. O pasultia sila mahitungod sa imong gahom. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mao kini hinungdan nga kanunay kaming nagampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios aron himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, tagbaw niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy, ug hingpito niya ang inyong buhat sa pagtuo. Niining paagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus, mapasidunggan tungod kaninyo, ug kamo tungod kaniya. Pinaagi sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya. Naghangyo ako kaninyo mga igsuon. Ayaw kamo kay kugang dayon ug kabalaka sa taho nga ang adlaw sa Ginoo niabot na. Ayaw kinig tuuhi, bisan gipasikad pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Hallelujah.
Hallelujah. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw saop kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlang Sakeo nga pangulo sa mga kurbador sa buhis, nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Sakeo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tawo. Busa, midagan siya una sa panon ug misaka sa kahawing sikamoro aron makakita siya kang Jesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pagabot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Sakeo, kanaog dayon Sakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlawa. Mikanaog si Sakeo pagdali og sa dakong kahinangop midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol, kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala, ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus, ug kung ako nakalimbong kung bisan kinsa, ulian ko siyag upat kapilo. Si Jesus miingon kaniya, karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tawo aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Atong nadunggan mga igsuon no sa atong Ebanghelyo no si Sakeo nga usa ka dato nga pangulo sa kubrador sa buwis no. Ganahan siya makakita kang Jesus no katong niadto siya sa ilang lugar. Apan mubo siya no the feeling of short people no including ako kung naay mga tag-as nga tawo sa inyong atubangan, especially kung ganahan mo makakita kung unsay naa no mangita jud kag paagi no para makakita no patong ka no adto ka sa taas nga lugar para makita nimo kung unsay gilantaw sa mga tao. So maupod na ang gibuhat ni Sakeo sa atong ebanghelyo mga igsuon no. Ganahan siya makakita kaayo kang Jesus no. So nisaka siya sa kahoy, sa kahoy nga sikamoro aron makita si Jesus no. Yan kakita ni Jesus kaniya no. If we can imagine mga igsuon no, siguro dili lamang si Sakeo ang nisaka sa kahoy during that time para makakita kang Jesus. Ang uban siguro no, out of curiosity no, they want to see Jesus tungod kay they are curious kung unsay nawong ni Jesus, kung unsay iyang itsura, no? Apan si Sakeo no, nakita ni Jesus sa iyang kasing-kasing no, nga dili lamang siya ganahan makita kaniya, apan ganahan siya no, nga magbag-o sa iyang kinabuhi. Maulag gina ang mga igsuon no nga indi kakita ni Jesus no kang Sakeo no na mention diri sa atong ebanghelyo nga gi-mention pod ni Jesus ang iyang pangalan no. Wala ra ba ni kaila si Jesus kang Sakeo no? Pero kung atong una-unaon mga igsuon no, si Jesus no nakaila ka natong tanan. Og si Jesus kabalo kung unsay naa sa atong kasing-kasing. And this encounter of Zacchaeus no to Jesus mauni ang nakapabag-o sa iyang kinabuhi no nga sa last part gani sa atong ebanghelyo no giingon ni Zacchaeus no nga akong ihatag no sa mga kabus no kung unsay na ako, kung na ako'y gidaog-daog no, kung na ako'y mga tawo nga akong
In particular no sa atong ebanghelyo no, ingon niya, "Od kung ako nakalimbong kung bisan kinsa, ulian kog siyag upat kapilo." No? And so therefore, brothers and sisters, the desire of Jesus to enter into our heart is naa. But the question is, are we willing also nga pasudlon si Jesus sa atong kasing-kasing, pareha sa gibuhat ni Sakeo sa atong ebanghelyo, no? There are instances in our life, brothers and sisters, no, nga naay panghitabo nga nakita nato ang grasya ug tabang sa Ginoo sa atoa, no? And every time siguro mga igsuon no nga ma-experience tayong ani sa dagko o gagmay nga mga butang, ato na siyang kuptan, no? Ato na siyang ibutang sa atong kasing-kasing ug sa atong huna-huna, no? Pareha sa gibuhat ni Sakeo sa atong ebanghelyo karon, no? Kay usahay man gud no na ay panghitabo sa atong kinabuhi, no? And nakilala nato si Jesus, no? So from the start, nindot kaayo atong relasyon sa Ginoo, apan nagkadugay nawala. Tungod kay dili na ta kabalo mo sustain sa atong experience sa atong Ginoo, no? Tanan natong mga experience, mga igsuon, kalipay o kasakit, nindot og bati, anaa si Kristo. Depende na sa atoa on how we see the positive on every negative things na nanghitabo sa atong kinabuhi. And so therefore, brothers and sisters, no, pareha kang Sakeo, no, kitang tanan makasasala, including me, no? Mauna nga dili kita mo ingon nga I am not worthy to be loved by Jesus Christ tungod kay ako makasasala, no? So ato na siyang huptan, ato na siyang in Tagalog pa mga igsuon, panghawakan natin yan, no? Tungod kay kita makasasala, mas nanginahanglan ta sa tabang o grasya, kaluoy o pagpatawad sa atong Ginoong Hesukristo, no? Maumanggun na ang mga igsuon nga nganong ang atong relasyon usahay sa atong Ginoong Hesukristo is magkalayo tungod kay feel nato, no, we are not worthy to be loved. Dili kita angayan sa pagpalangga sa Ginoo tungod kay ang tan-aw nato sa atong sa kaugalingon makasasala. That is also the reason nganong niari si Jesus sa kalibutan aron luwason kita sa atong mga sala, no? Sa introduction sa atong ebanghelyo, no, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod ni anang paghigugma, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon, no? And so therefore, brothers and sisters, no, ang Ginoo ganahan mosulod sa atoa, pero depende na sa atoa kung atong dawaton ang grasya nga ihatag sa Ginoo sa atoa, no? Og by the time nga madawat nato ang grasya sa Ginoo, no, dili na nato siya, wag na nating bitawan pa. Bagkos, no, we have to nourish aron mulambo ang atong relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Palihog manindog, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan, tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit.
Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa Sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya na matay og ilubong. Sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Bubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, Ang Ginoo ug ang mga hatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, igmusulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa pasiliwan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Si Kristo misulod sa balay ni Zaqueo aron paghatag og kalinaw, pasaylo ug gugma alang sa makasasala. Masaligon kita nga moduuluban sa mga mapabusanon ug mainulsulong kasing-kasing ug muingon kita. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, magpadayon sa pagdawat sa mahinangpong ni atong nangita sa kapasayloan, ug kalinaw sulod sa kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga kadtong mga nagdumala o pamatigayon o industriya nga mamahimong manggihatagon o magmakiangayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga makasasala, makabig pagbalik ngadto sa sakramento sa pagkumpisal, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga kita magpasalamaton alang sa grasya sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga Kristiyanos mahiusa diha sa pagpanglimbasod ug makabot ang hustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug maposlanon, alang kanamo ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay, mahingpit na, uban sa Dios sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan ang imong gugma mo inaghatag kanamo og kalipay. Dungga ang amo mga pag-ampo nga masaligon kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. The earth has yielded its fruits, to make them offerings, bread and wine, to become your body and blood. We offer them, O Lord, accept and make them blessed. May this bread from the grain become your body for us to eat, that we may receive your life. The earth has yielded its fruits, to make them offerings, bread and wine, to become your body and blood. We offer them, O Lord, accept and make them blessed.
May this wine from the vine become your blood, for us to drink, that we may receive your love. The earth has yielded its fruits, to make them offerings, bread and wine, to become your body and blood. We offer them, O Lord, accept, and make them blessed. Mga igsuon, magampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawato ng ta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa kapisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa ingalan, alang usab sa nangupuslanan o gustay buhok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka putli nga sakripisyo aron mapasaylo ang amo mga sala, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw saob kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon, ngana ni anang himaya. Tungod ni ini ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon. Aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo ug nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahumo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Naigunang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon.
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsayaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanaw. Ginoong Jesus, umari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan ng matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita sa Amahan na atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ingalian, mahatungan ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloha kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuwa, luwasa kami, luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang ahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sahop kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Cordero sa Diyos na naglawakan sa mga sala sa kalibutan. Kanuhin kami. Cordero sa Diyos na naglawakan sa mga sala sa kalibutan. Kanuhin kami. Cordero sa Diyos na nagawagan sa mga sala sa kalibutan. Atagi kami sa kalinaw. Kinimong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug maayo ako. Lord, we come to you, praying for your mercy, giving you our praise, showing you our hope, gathered at your table, wounded, scattered, broken, make us whole again with your saving love, bread of life.
your gift of love in the bread and wine, body and blood broken and poured to give us strength and life. You're the hope for the hopeless. You are the light for the blind. You have touched and blessed us, that we may be one. Bread of life, cup of love, signs of your covenant. We receive your gift of love in the bread and wine, body and blood broken and poured to give us strength and life. Bagampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod ni ining Eucharistia ug bag-ong kalauman, himuang ang imong mahigugmaong gahom, magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga among gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Una, karon usab aduna kitay ipahigayon nga ikaduhang kulikta para sa OER, Order of Augustinian Recollects Missionaries. Ikaduha, aduna kitay mga subri pahinungod sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na ug pagabindusyanan kini sa tibuok bulan sa Nobyembre. Ikatulo, sa Oktubre 31, 2022, sa alas 5 sa hapon, aduna kitay pagahimuon nga parade of saints alang sa selebrasyon pahinungod sa All Saints Day ug giawhag ang tanang kabatanunan sa pag-apil sa maong kalihukan. Ikaupat, sa Nobyembre 1 ug 2, ang atong mga misa mao kini: alas 6 sa buntag ug alas 5 sa hapon. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang atong misa sa November 1 and November 2 is 6 a.m. and 5:30 p.m. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon.
ug Espiritu Santo, karon sa gihapon atong pagsimbahon.